Nadagan kasi pero gagmay lang. Oh, naa. Ani guys, mamunit ani guys, oh kaning kinasong gagmay. Kumakauban guys nang huwa sila mga gagmay kinason. Ay, pag anak-anak ay, pag anak-anak. Ha? Wala lahi na lang gikuha. Wala lahi po nila. Bibi. Hi. Bato man ay. Ano ay ilailahan ang shade. Unsa uling sirit day? Ini bawang ka nang ano? Day? Kasi bat. Ini bawang bat day. Ganito na lang sirit. Ay, bisita ba? Dito sigad gabit ni ana siguro ra ba? Bibira kong kaon. Di bibi, pamunit yun. Ah, naghanap ko. Hmm? Wow. Wala makuha lagi mo isda ma. Ano yung mong kuha guys? Sisi kasi panguha no? Ah, payawas ka na sundari o. Wanon naman. Nanghay ada mas binto. Ano ba? Daghanag kuha ni mo bibi eh. Ito pa. Ah. Wala. Nabasa.
Hala. Pagkuhan na Na guys, ang luot lang. Nang lupa ng isda. Baka ko tubla yung kandi. Ah, di pang isda oh. Naglarong labas. O, ano na isda o. Agya. Kamu. Minanil dito ni ka. Yung anak sa siya kadakon eh. Uy, gyo. Kapit ko sa... Wala na, di ko kuyo kalip. Yung kinason. Oh guys, oh. Mauma mi. Jadi ko kuyo kalip. Man kaning crab mamut di mi. Muna mong kuha guys, oh, amo rin gi-count sa yuta. Ang gi-count sa bus, dahil pagkahuman na aray makita sa dito sa ilalom. Jadi ka Ayan makagawas. siya guys, nakudan namin. Jadi ka Uy, mama crab. Ah, sa dailan ng crab. Jadi ka Ayan siya mapihita na na. Daghan kayo mong kuha. Grabe kuan. Grabe. Dah. May crab isa. Sa ano na ron? Sa ano na pagkuha ron? Maap mo na. Telung kamot. Ay, Iya, iya, mamaap na. Oh, daghan ang kuha guys, oh. Kamapitol. Mama? Ano yung basa ko proboy. Yan, namukha na, oh. Kapitan, kayo puno ang kaliro, eh. Kanjud. Ay! Ano rin yung sabaw niya? Ikaw. Ang sabaw ko rin.